Mga kapuso, sensitibo kining maong balita, diin 135 ka mga residente sa Nakapama, Masulog, Barangay Basak, Lapu-Lapu City ang nagkalibang. Tanang water source sa dapit, gikuhaan og samples ug ipangbutangan na og chlorine. Siluan Mirondina sa report. Tulo ka adlaw nga na-admit sa hospital ang 52 anyos nga si Cecil Abanto nunod sa nasinating pagsuka kalibang sulod sa unom ka adlaw. Matud niya, unang nagkalibanga ang iyang duha ka mga apo. Gisundan kini sa iyang anak nga moy inahan sa duha ka mga bata ug dayon siya. Apan tungod sa kalisod, iya lang una kining gidali-dala ug miinom lang siya og tamban. Ang ako agod wala man gud siya na kuan bisag unsay akong giinom. Wala siya na wala ipik ba para nako ang mga tambal hantod nga nidangat siya og 6 days pag aksyon nagkurog-kurog sa kong tuhod usap ako nagpadala sa doktor. Gawa sa pagsuka kalibang, wala hinuon siya laing ipamati sa lawas. Base sa iyang medical certificate, acute infectious diarrhea with moderate dehydration, electrolyte imbalance, hypokalemia ang iyang nasinati. Matod sa presidente sa Nakapama Urban Poor, kung nagkahiusang kabus sa Panta Masulog nga si Randy Tuada. Niadtong hinapos sa semana pa sa Agosto, nagsugod ang pagkalibanga sa mga residente sa dapit. Ang kuan ba nga, ang uban wala lang sad kay basig kuan lang ba. Nya kay nakadaghan so mao to na alarma mi ana nga nganong nahitabo ni siya. Apan ang health center sa Masulog Basak, nasayod lang niadtong Setyembre 1 dihang nagpakonsulta ang usa sa mga mulupyo sa dapit kay nagkalibanga siya. Wala sad sila ning area mo dito jud sad minakaibaw sa area mo nga niadto sila sa ospital. Ang uban wala jud nagpa-check up. Niadtong Lunes, gisusigilayon sa mga BHW sa Masulog uban ang mga personnel sa Lapu-Lapu City Health Office ang Nakapama Urban Poor. Tagsa-tagsang gikuhaan sa mga sanitary inspectors og water sample ang duha ka mga deep well sa dapit, lakip na ang poso. Gipamutangan usab og chlorine ang maong mga water source ug gipangtagaan og aqua tubs ang mga mulupyo sa dapit. Apan matud ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer sa Lapu-Lapu City, nga base sa ilang initial findings, nagpositibo sa E. coli ang deep well ug poso sa Nakapama. The initial results na kuan ginamo nga kana bitaw na positive yun. Ang tubig positive sa fecal coliform na contamination sa hugaw sa tao or hugaw sa hayop. Hinuon human sa initial test ug nabutangan na og chlorine ang tubig, subli nila kining gikuhaan og water sample ug ipaabot pa ang resulta sa ikaduhang test. Negative siya, no? Kana bitaw kanang makasuklay siya balik pero nanagyoy kanang regular na yung chlorination sa iyang tubig. Samtang bisan kung nagnegatibo sa initial test ang duha ka mga water refilling station sa dapit nga mo'y kuhaanan nila sa tubig mainom, gikuhaan gihapon sa mga sanitary inspectors og ikaduhang water sample. Kay di pa magamit ang mga deep well ug poso nga mo'y ilang gamiton sa paglaba, luto ug ligo, nang distribute ang lokal nga kagamhanan og tubig sa dapit aron may magamit ang mga residente. Gisusi pa usab sa City Health Office kung kalibanga lang ba gayud kini o timailhan ba kini sa laing waterborne disease sama sa kolera. Hinuon sa 135 ka mga nagkalibanga, wala hinuoy nakalas kanila. Ning panahon karon sa tinguan, matod sa mga health authorities, musa kausab ang gidaghanon sa mga waterborne diseases. Busa pahimangno sa publiko nga siguroong limpyo ang inyong tubig mainom o kung dili siguro mas maayong pabukalan una kini sa dili pagamiton. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Misda.